ibot hindi man ni mo ligid ka gon ni ibot man wala ni oy. Nag-drive ang batang way buot. Wala ning gasolina. Dili ko gusto na ko mag-drive. Dili. Ako lang nagsa na pwede. Dito ba? Sa ato nga, dito ba? Iatras. Pakita ni mama. Oh. Basta nani umot ang ligid oy. Inoko. Wala interior oy. Ang bata, nabadlo ang bata. Hindi man, di man na siya makuan. Sa Bermuda. Dito ka, dito ba? Dala dito. Dito sa kuanti ba? Dala dito. Asa? Dito ba, simento? Kay, mudagan man na, kita kay sagbot man good. Ay, carpet. Pero man ang guro yun. May pag-ano na niyo, madali. Kapoy lagi, kapoy lagi kinariada, kakapoy ba dito? Aswa na ni mga yan. Ano wala drive man mo? May swimming pool, oh. Sabi drive na ni. Ingani ra ni. Punta na. Manibyo sa mong chalet. Wala mo ang balay. Dito padulong sa luyo, taas kayo. Ang luyo, dagat. Ah, kari na lang mo, tuya mo ito. Sama na. Dala, dari sa tubangan. No, tuya mo niyo. Iko baka ko. Ganga, ay. Ah, di kay ko. Gamay man agod. Gamay man ana. Kato isa, kay dako man to. Unas lubot. Atong amo karon panigawas. Natuog naman sulod to dito sa sulod. Ay, kabayo. Ay, lamit dali mo earphone nga sakyan. Ay, nalis. Nana dira ang unggoy. Isa ka tawa na ko, ikwanta. Ano ka bantay? Igaan. Nana dira ang unggoy dahil sa kanunin panabang. Lumusan namin na. Assalamualaikum. Students of Barik. Kapakarik, shala taiba. Ay, nawag si mama. Ay, nawag si mama. Kalas! Nasa ko isla. Otro. Aman siya. Buta ka, mura mo itong nininggit. Kaya guro to. Gibadlong guro ka. Ay, balik ko bata, oh. Soong sa ilalo mo. Musa na, miss. Halo. Latipa. Natong alaga. So, ego rin tao ng kwan. Ayaw pagawa. Ay, gawa sa mamang latipa. Ay, pag... Ay, kay dapat dito. Isa ra ka kuanan nimo. Ang padiditanan, isa ka dupa sa imong kuan. Hindi tayo ginang bula ay. Gilaw ang robot, puting lamaan, tumugawa. Nilusot. Ato akaw. Ato si mama. Amando. Naiwakwak sa luyo. Naiwakwak sa luyo ni mo. Ay,